Okay guys, nara guys ang mga tilapia. Kita ba ninyo guys? Naglangoy-langoy oh. Ito na ba guys? Mga tilapia guys oh, nanlugwa guys. Ana atong Singapore o diha o aron maklaro na nato ang atong matanom dihang Singapore kay sagbot naman pod lagi kaayo mo na ato nang hinluan. Okay, magsugod na ta mga ka-Israel. Ato sa ning kuhaon ning mga palwa, ning mga lukay para mahinlo nato ni. Ato ni tapokon diri Unya kung mauga na diha ato nang halingan. Kaning mga palwa guys, ato gayud na siyang sunugon. Parin ani guys atong Singaporean. Ito na si Jang hiluan. Gunahan. Nindot karon guys magguna kay way init. Para mulambo ang atong itanom na Singapore. Daghanig pangan, kalibre, kamuting kahoy sa Tagalog. Daghan gyud na siya'y pangalan. Nahinay ra gud ta.
Kani siya na Singapore, isa ka bulan na munang nindot kong ato siyang hinluan para modali siya og dako. Ang pagtanom nato sa atong yuta, ato gayon na siyang obserbaran kung muayo ba siya na ana na tanom. Para sa ako Singapore okay ra man pod kay labi na diri sa ato kaumahan na mga kalubihan imabaw mo nang dili ang uban mo ayo sa Singapore. Kitang mag-uuma nangandoy kayo tag mo asinso ta. Pero unsaon man nato pagka-asinso kung dili ta magpugi. Mo nang ang atong buhaton magpugi kayo ta. Kung unsang maangay na itanom sa atong yuta moy atong buhaton kay aron mo lambo ang atong pagpananom. Ang mag-uuma mga ka-Israel nangandoy gayud na muasinso ang ilang kahintang sa ilang panginabuhian. Pero unsaon man nato pagkasinso kung ing-ani ang dagan sa atong panginabuhian. Sama sa ako nagtanom ko og Singapore. Kanida ko naning tabang ang Singapore sa atong kinabuhi. Kay kung panahon wa tay bugas, mao ni ang atong ipuli Singapore. Humandaghan po ni mahimong hikan-an ang Singapore kay pwede nato lidgiron, pwede nato dungagon, pwede nato putohon. Pero kinahanglan gayud magkugi ta og hinlo ni ani bungayan para motubo gayud og maayo. Dili lang taman sa pagtanom lang kundi hantod sa pag-amo man niini. Dapat kamot kayod kita kay pobre man kita. Hinluan nato ang atong tanom na Singapore. Gunahan nato para makaginawa sila para motambok ang atong Singapore. Munay trabaho sa mag-uma. Kamutan gyud nato ang atong Singapore para motambok na siya. Motambok na siya mga ka-Israel. Maghaling una ta. Padayon ta. Kahaling na ta dito Hinlo.
dili nato nahinluan na itong Singapore, dili mo tambok. Manang gunahan gyud nato. Okay guys, nahuman ra gayud nato og paghinlo sa atong tanom na Singapore. Ing ani ang kinabuhi sa mag-uuma. Kinahanglan kung naamoy mga tanom diha ato gayong atimanon para molambo ang atong natanom diha na mga Singapore. Manakita po ninyo na po'y mga pinya, mutambok po na siya. Bisaya na pinya na. Kung giganahan mo diri sa akong YouTube channel, ayaw po ninyo kalimti pag-like, comment, subscribe. Ang pag-asenso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Daghang salamat sa inyong tanan. Bye!